Dunay bagong hepe ang Misamis Oriental Police Provincial Office ug Cagayan de Oro City Police Office. Adlaw Biyernes, dungan nga gihulipan ang mga hepe sa Misamis Oriental Police Provincial Office ug Cagayan de Oro City Police Office suman ang gipatuman nga balasahan sa Police Regional Office 10. Milingkod isip Bag-ong Provincial Director sa Misamis Oriental, si Police Colonel Al Abanales, hulip ni outgoing Police Colonel Wilbur Salaguste, kinsa madestino na sa Regional Headquarters sa PRO Region 10. Samtang gihulipan sab sa iyang pwesto si Cagayan de Oro City Police Office City Director Police Colonel Salvador Radam tungod lapas na kini sa iyang duha ka tuig nga termino. Muhulip isip Bagong City Director si Police Colonel Gerardo Ulanday nga gikan sa Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 10. Samtang si Radam sab ang hulip sa iyang pwesto isip hepe sa Intelligence Division sa PRO 10. Sumala sa PRO Region 10 nga ang pagbalasa sa mga opisyal sa hanay sa kapulisan normal lang ug kabahin sa ilang paghatag og mas maayong serbisyo sa komunidad.